Nagbinag mo akong asawa mga idol, oh. Nakigsawa man hinon ako, oh. Gamay ra kay mo kanon, no. Nag-diet maming duha. Ya, natay itlog, oh. Ya, palitan sa kog ice cream. Kasi taghanag bugat kaya na. Bugat ice cream, oy. Kaon tarong ice cream ron. Nakapailinat Andre mga idol, oh, na. Bugnawa, oy, mura magsimod sa itoy kaning sabaw. Bugnawa kayo. Hilaw. Kani mo hilaw, ay ano, oh. May gano. Hilo. Hilo. Mo na paborito na ko. Saw sa may mga idol para di magbuwag ang among relasyon. Lulu, adyo. Sauno. Saw sa mi palagsa. Tan-aw lang mo na mga idol, ha. Nya, asiplat lang yung mata. Nya, nata ice cream, ha. Pila ka klase? Usa, duha, tulo, upat ka klase, oh. Ani daw ta sa ice cream, oh. Laylay color, oh. Lami ka na mga ice cream, mga idol, eh. Ato ipadoko. Kuha dito tinidor, kaya tinidor ito ng kuan? Ice cream. Logo maka. Natay boiled egg. Subuon to lang sa atong asawa kay paminyo iya nagbalik. Natay tinidor ra, kaura. Sus. Balik na Yang gibalhin mga idol kay di makaura, oh. Makaura mo na akong god. Sos lami mga idol, oh. Dah graba. Kaon. Hindi ko. Nang nga ba? Kaon sa aming mga idol. Ang sarong oras na. Las 9 na. 10. Okay na dahil. Mo ni kutsara dress bukid, oh. Dako ay. Nga ba? Ang ito niya. Dako kay kutsara way dolo. Ani ka kay? Ani ka pagluto niya. Kuan ko. Kung di pasod sa inyong bakba, ari na to isod. Kutsara nga gamay. Snack sa amin. Snack dahil. Panihapon dito. Snack na yun. Naam sa snack gabi ikon. Lami sa sabaw ay piti bugnawa. Grabe ka lami sa sabaw. Piting bugnawa. Usbi pa ng ice ito ko. Ato na icean. Ato kyo?